Ay, what's up kayo mga kachuichay? Andito tayo. Ay, bisaya. Ay, bisaya. Ay, bisaya. Oh! Ay, bisaya. Bisaya. Bisaya tayo. Bisaya tayo kay taga Bolman ta. Nice. Oh, nami diri ron. Taon ni kon. Sana? Ihi. Oh, ihi. Bangag ba? Bangag. Ihis pambot ba? Oh? Oh, akong mata na ko ana. Naruto, Sasuke. Sana all. Diri na oh. Bangag oh. Tanaw na to, wala pa. Ani-ana din siya pagbangag day. Ano mano lugar? Okay, Kajo. Ay, shout out ni Madam dia oh. Oy. Why are you running? Why are you running? Usay kasulti ni mo diri. Bawal. Anong bawal man? Oh, niya naon ra siya mga kachuichay oh. Okay kayo. Ako din na video yabo. Hindi na video. Video na. Video na. Bago lugar ni, bago ni siya bambot oh. Oh, magdoni mo. Ang pagsintro na gisukod na. Oh. Wala siya mga kachuichay oh, gibangagan no para sa ihi ipapambot. Kung sa Tagalog pa, unsay Tagalog sa ihis pambot. Takabaluan ni. Unsa man ang bata kabalo jamo unsay Tagalog aning kuan? Ihira. Ihi ba ihis pambot. Mo ni butang. Yan ang sample oh, pakiton ta mo ni yang gibuhat mga chuichay oh. Kini mo ni ihi. Oh. Mo siya. Mo ni ihis pambot. Kini pala ni mo ni ihi. Mo ni yang gibangagan. Mo ni ang kuan makina oh. Mo ni makina. Mo makina na ra mo ni yang gibuhat oh, gibangagan niya. Okay kayo. Ay. Shout out. Gijuan. Shout out. Ay, shout out. Shout out sa akong kuan. Shout out. Oh. Karon ba gahapon ko nabot pa? Oh. Oh, ato ta, balik ta ron. Balik ta mga kuys. Balik ta sa atong kuan. Tutorial. Shout out. Oh. Ay, pagbangag sa kuan, ihi. O, diba? Duk-duk lang. Ay, shout out. Oh, picture sa video. Siksi kayo. Oh, kula-kula ba di? Hi. Okay. Way badi. Kapit na mabangag. Kapit na bangag lubot. Yan din nagpicture.